Ang Ginoo manaak kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayod nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon, o unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Tungod niini sultihan ko kamo, ayaw kamo kabalaka sa inyong kanon ug sa inyong imnon aron mabuhi kamo, o sa inyong ibiste. Kay dili ba mas bililhon pa ang kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa biste? Tanawa ang mga langgam, wala sila magpugas ni mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Dili ba kamo mas bililhon pa kaayo kaysa mga langgam? Kinsa man kaninyo nga pinaagi sa pagkabalaka makadugang sa gitas-on sa iyang kinabuhi, ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibiste? Tanawa giunsa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan, wala sila maghago ni maghabol aron makabiste. Apan sultihan ko kamo nga bisan pagani si Solomon nga dato na kaayo, walay sapot nga ingon katahom sa usa niining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon apan sa sunod adlaw malaya ug isugnod sa hudno, kamo pakaha pagkadyutay ninyo pagtuo. Busa ayaw kamo kabalaka kun asa kamo kanon o imnon o ibiste. Kini mga butanga gitinguha kanunay sa mga pagano. Ang inyong amahan nga atua sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga. Apan unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton, ug ang ubang mga butang ihatag kaninyo niya kaninyo. Busa ayaw kamo kabalaka sa mosunod nga adlaw. May kaugalingong suliran ang sunod adlaw. Busa ayaw na pun-i ang suliran sa matag adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa dihang may desisyon ko nga mosulod sa seminaryo niadtong ni sulti kog sugod sa akong pamilya mga May 1994, ako silang gimiting, nagtuo sila og magminyo nako. Nya ningon dayon ko nila nga na ako'y plano nga mosulod ko sa seminaryo. Nya murag nasiyak ang tanan, nya kay ako masay breadwinner sa among pamilya, ni uyon rapod sila. Pero ang akong amahan nga atong panahon na 5 na katuig nga half body paralyzed, mauray ni sulti si Papa Sibero. Anhing Papa Sibero ningon siya, unsa naman lay among kinsa naman lay mo pakaon namo nga ika may nangita na mo pagkaon matag adlaw. Yan ingon ko ang Ginoo nay mag-igo ana pa. So nga ako sang maguwang laki paralyzed pod atong panahon na. Amo to pagkasunod tuig ato sud ko sa seminaryo, wa mamatay sa gutom ang akong papa, namatay sa atake. Nga ako sang maguwang hantod karon buhi pa.
Nako sang mama wa mamatay sa gutom, namatay sa diabetes kay na sobra ag kaon. Kining pagkaon di gid ni maoy angay natong kabalakan. Wa gid untay mabalaka og pagkaon, isulob og balay kapuy-an nato. Kaning gitawag natog mga basic needs sa kinabuhi: food, clothing, shelter. Gitsulti ginas Ginoo ay mo kabalaka ani. Nya kita ra ba sige tag kabalaka ani. Ilingay mong tupad din na wa ka mabalaka aning tulog. Daghan kay nabalaka nato pagkaon, isulob og pinuy-anan. Daghan kay diri padaan nato suwat, tabangi ko sa akong gipuy-an, Father, ana. Ayaw lagi kabalaka, ana. Ang among balay pag biya nako padong sa seminaryo, wa toy doorknob, higtan lagpisi, iniglakaw namo. Wa mi refrigerator, way TV, way salasit, wa gani mi kanang unsay tawag anang stove nga kanang ana-anaon pare ani dinhi. Ang among bintana sad duhara maoy dunay jealousy o tulo ba to katong atubang sa karsada. Ang ubang bintana sako na lang mo'y gibitay. Sa akong 7 ka tuig, hapit mo 8 ka tuig nga pagtrabaho sa land bank, nga niinding ko marag officer na kunuhay ko, maurag ito'y akong nahatag sa among pamilya. Ana, unsa man to, failure o success? Taka lang mo kamoy puyo atong kinabuhi, pati lisura sahay pa, wa na ko ikapliti, ana. Pero wa ko mohunong pag-alagad sa simbahan, may doble na hinoon. Imbis member ako sa Legion of Mary, nahimo na noong kong officer sa Legion of Mary sa Curia sa Guadalupe. Imbis nga amo rang choir akong gihandulan, ako na nooy naghandle sa tanang choir sa Guadalupe. Ako na ilang gitawag og coordinator. Imbis nga wa ko'y apil-apil atong basic Bible seminar, mo atin ra ko ba kay mo magpa-seminar, usa na hinoong kustig seminar. Ana, ako na mo igisaligan anang si Simple na Ripas Pastoral Council, ni-increase ang akong kanini ang pagpangalagad sa simbahan, taliwala sa tumang kakabos o tumang kalisdanan. Duha ka masakiton, akong papa o akong maguwang pulos paralyzed. Ang ako sang maguwang babay paralyzed pug pamilya, ako sa igasigig tabang hangtod gani karon paralyzed pa man gyud. Ana, sige tabang nya nakatabang-tabang sa kusuban namong mga kauban nga nag-eskwela pa, kauban namo grupo aron makalampos sa ilang pag-eskwela. Ginagmayng tabang nya nagyapon ko'y uyab ato na mintin na anak ko tanan sa may nganong naingon ato man tungod kay matud pas Ginoo diri pangitaa og una ang gingharian sa Dios ug ang tanan idugang kanimo. Ang tanan kanus aman ta maka-feel nga naa na nato ang tanan. Ano saman? Kung mawa na ng kabalaka, lingiyay mong tupad, inawa na kay gikabalakan ron. Naapagani ng kabalaka, pasabot, wa pa nimo maangkon ang tanan. Yaningon si Kristo, seek first the kingdom of God and everything will be given to you. Pasabot, pangitaa ang gingharian sa Dios ug ang tanang kabalaka mawara na. Ingon siya tanawa ng mga langgam, nabalaka ba na sila kung sa ilang kanon? Nabalaka wa. Wow, sige ra naglupad-lupad. Naaragin na sila makaon, wag na sila magtanom.
Wa na sila magbugwal, wa na sila mo trabaho opisina. Kanang mga sagbot, kanang mga bulak, mga tanom, nabalaka din nag-unsay ilang imnon, unsay ilang kanon. Wa, sige na nagtubo diya, mamatay ra ganin na ikataw-tauran. Kita pa ba nga matod pa ni Kristo, labaw kay tagbili sa mga langgam, labaw kay tagbili sa mga bulak o sa mga balili. Muna, kung mawagtang ng atong kabalaka, pasabot, naa na nato ang tanan. O kinsa may makapawagtang sa kabalaka, kinsa man ang Ginoo. Muna ingos Kristo, dili mo pwede mo alagad sa duha ka masters. You cannot serve two masters. Di mo makaserve sa Ginoo o sa salapi. Dinhi man ko sa kalibutan, dunay duha nga nag-contest sa pag-convince nato pagwagtang aning atong kabalaka. Kinsa man ang Ginoo ug ang kwarta. Muingon dayon ta sa tong hunahuna, sus og madato lang ko. Din adjud ko maproblema sa akong pagkaon. Din adjud ko maproblema sa akong kinabuhi. Maka-abroad laning akong anak. Sulbad kini among problema, di ba? Mao man ato. Makalampos lang kong eskwela, makalampos lang ning eskwela akong mga anak. Wagtang gining ako mga kabalaka parte aning among pagpuyo. Tinuod na dili. Istoryahe, di na tinuod oy. Tanawa ang mga nilampos og eskwela, purti na noong daghanag kabalaka. Tanawa ng mga naka-abroad na dubli-dubli na noong ilang mga worries in life. Oh, tanawa ng mga ni graduate o ni pasar sa board exam na nga stress na hinuon sila karon kasagaran. Wadi ay pangutan ang mga maestra. Oh, so na stress oy. Kanang mga nilampos sa ilang mga career, either professional careers or sa ilang political careers or sa ilang business careers. Pangutan na. Di ba majority of them pulos gyud na nagka-problema karon, pulos mga mabalakon, galisod na ganig katog ang uban. Ngano man diha man misalig sa kwarta. Kanang kwarta mga igsoon di na makahatag nato sa tanan, makapahimo hinuon na natong unsa man mabalakon. Kamudang galingkod namoy kabalaka karon wa dako gamay. Okay, imagine na lang, tagaan ta mo gamayng imagination. Ikaw ron dihang galingkod, nagluklok ka sa imong bulsa or nasa imong bag na ay 1 million cash. Unsa imong bation? 1 million cash na aron na sa imong bag. Oh, mag-anam ka kabalaka, din aka musalig anang imong tupad kay basig ipanid-an ra ka. Ana, inikalawat nimo, kinugos gyud nimo imong bag, hasta pari di kamo kumpiyansa sa pari kay basig napasiplatan ang imong 1 million. Pero wa kay kwarta, wa ginay sod kwarta imong bag, ikalawat nimo biyaan ra gyud nimo diha. Wa jud kay kabalaka. Di ba? Na. Kana simple ra kay na nga example. Una, diri sa unang pagbasa, giwagtang sa mga Israelita, labi na ni Joas, di ba sa gahapon, giluwas man ni Joas, nahimo siyang hari, bagong hari sa Israel, pero dito na sad sila ni Simba sa mga pagano. Ang pagano kanunay nangitag kwarta, matod pa ni Hesus, ang gipangita sa mga pagano, kwarta gyud, dungog, pagkaon, isulob, balay, ang mga pagano sige pangitaan ni sunod man dito si Joas, ilang gipamatay ang mga propeta, gisulong sila sa Assyria nga jutay ra kaig sundao, bisag 40 nilang daghana napildi sila sa gubat, napatay pagyud ang hari nga si Joas. Ngano man tungod kay wa na diha nila ang Ginoo. Simple ra kayo. Mo ni karon ako bitaw moingon ko kining ato rong gi-approve
sa Congress nga divorce bill, kadtong atong RH bill, kaning gi-approve sa kalibutan, most country sa kalibutan nga euthanasia, balaod nga legal na ang abortion, balaod nga legal na ang same-sex union. Kining mga balaura, pulos gini ni kontra sa balaod sa Ginoo. Pulos gid ni naghatag nato kunuhay og assurance aron malipay ta, pero tanawag unsay nahitabo sa kalibutan karon, samtang nag-anam na gyud kadaghan ang balaod nga ni kontra sa Ginoo nga atong giaprobahan, nag-anam sad og masakiton ang kalibutan. Sige nang gubat, taas kaayo og increase ang rate sa suicide, labi na gyud mga batan-on, kaning depression, kaning stress. Hapit tanang tao, perti na gyud ka mabalakon, stress na kaayo. Kinsa na malay nagpabilin nga relax ang nagsunod sa Ginoo. Maura gyud na. Sige, lingay mong tupad ina, musunod na tas Ginoo. Ingnawa. Kay magsunod ka sa Ginoo, inig-ingon nimo, wa na'y pagkaon. Unsa may itubag sa Ginoo, wa na kay pagkaon. Fasting and abstinence. Di ba? Ayay, okasyon man din sa pag-fasting. Dugay na raba kung wa ka-fasting. Salamat Ginoo, maka-fasting na koron. Di lipay ka, wa kay pagkaon. Nataktak kas trabaho, wa na kay trabaho, wa na kay sweldo. Mahimo na kang pobre kayo. Igpangutanan ni mo sa Ginoo, sa tubag sa Ginoo, bulahan kamong mga kabos, inyo ang gingharian sa langit. Agoy, mauna di ini, gingharian sa langit. Karon kay gilibak man kas imong igsuon, gisaway man kag maayo, gilibak magmaayos imong mga silingan. Unsa may porti namang sakita, sige namang kag hilak, igpangutanan nimo sa Ginoo, unsa may tubag sa Ginoo, bulahan kamong nagsubo, kay kamo akong lipayon. Nindota, no? Sige magsuyop imong bana, sige pakasa, sige pangabit, imo pang anak, mga tapulan kestanan, perti pag yung daghanag krimen gibuhat, musuyop pag yun, mupusir pag yun, perti na yung hitak ang mga sala sa imong palibot. Unsa may tubag sa Ginoo, inig pangutanan nimo. Zaman. Ningon ang Ginoo, usba na sila, wag tangan ang ilang mga sala, pugsa na sila nga mag-usab sa kaugalingon, mas stress gyud ka diha. Ang tubag sa Ginoo, pasaylua og kapituan kapito. O niya kay sa ilang pagka-adik og sa ilang pagkabisyoso, mura na mag-ila kang patyon. Gihulga namang imong kinabuhi. Unsa may tubag sa Ginoo nga makaparelax kaayo. Unsa man? Wag mo kay baw. Palit mo salat. Ang tubag sa Ginoo, moingon ra gyud ang Ginoo nga walay laing labing dakong gugma nga imong ikapakita gawas sa pagpakamatay para sa imong gihigugma. Lay down your life for your beloved. Wa na, relax na ka. Inigingos imong bana, pusilon ti ka. Moingon din ka, my greatest love. Pang, boto na yun. Gasmile ka samtang nabuak imong nag-smile ka, magsige kag ingon, till death do us part. Di ba? Nya, unsa man na? Relax. Ang balaod sa Ginoo makaparelax. Ako bitaw sige kog ingon, Lord, mahurot ka ning mga slots karon. Ingon ning Ginoo, relax. Kay kanang nipalit og slot, mausa na sila'y mahimong relax. Ang wa ni palit, din ana sila relax. Ikaw, relax lang. Nga, sultihi sila nga kung gusto silang ma-relax, palit mong slot. Ana. Dito. Testingin nyo palit og slot, kamong wa pa kapalit. Di ba, ma-relax dayon mo. So, ako mong i-update ha sa atong slot. Sa may ato rong sitwasyon. Gamay, daghan pa kay tag makaparelax na to. Ang atong SBF DAG para sa kumbinto na natay halin 26,430. Yan naapay 33,570 ka slots nga available
tag 500 pesos per slot. Nya nga to sang special slot para ni Mama Mary, MMHD, para sa Kapilinya di Fatima, na natayhalin 2,678, na apay 3,322 ka slots, nga tag 1,000 per slot. Makaparelax gapon eh. So gusto mong marelax, ug naa mo'y 1,500, palit mo aning duha ka slots. Usa ka slot, Mother Mary's Healing and Deliverance. Usa ka slot sa San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. Nya gusto ra mog usara kay mao ra imong ma-afford. Palit lang mog usa aning SBF dag ba 500 or ari mo sa MMHD. Daghan kay nag-text nako karon, Father, kanang mupalit gid unta ko sa imong slot karon inig anniversary nimo karong adlaw ba. Pero month in pa man among sweldo pader, di pa man ko kapalit. Nako i-extend na nako hangtod June 30. Palit mong slot hangtod June 30. Nya ang ato sang DSAP open pasad. Og naamoy dako-dako dihang pundo nga gusto mong mo share sa simbahan, 500,000 pesos ihatag na din ay ibiya o sa ibilin sa na din butangan pagin natog 25% interest per annum. So pakpakan nato ang tanang namalit. Salamat kayo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa titong tubag, sa kanunay ampingan ko ang akong gugma alang kaniya. Higugmaon gid nato ang Ginoo mga igsoon dili ang kwarta. Dinhi sa atong parokya sa akong 20 ka tuig nga pagkapari dinhi muliman ako katuig naningkamot gyud ko nga higugmaon nako ang Ginoo dili ang kwarta. Ug unsa may nahitabo makita kayo ninyo ang nahitabo. Kung mahigugma daytas Ginoo dili sa kwarta, ang kwarta mahimong mapuslanon. Mahimong mapuslanon, makapanghatag tag pagkaon, makahimo tag Pinoyanan, makahatag tag mga tambal, makapaeskwela ta sa atong mga isig katawo nga lisod kayo ginamit ang kwarta. Makapalambo sa tas ato mga church facilities, ato mga dinhing lingkuranan, nya ato paning giplanuhan nga ipa-aircon na sa ning atong gamayng simbahan, nakatukod tag kumbinto, nakapabalit tag yuta, nakatabang patas daghang mga parokya, daghang institutions, religious institutions sa lain-laing mga lugar sa Pilipinas. Sa kagamay sa ato dinhing parokya, nakahimo ta na ngano man kay ang kwarta gigamit nato para sa planos Ginoo ug buhat sa Ginoo. Nakahimo sa tag network of friends kamong tanan nga naa sa tibuok kalibutan nga nagsigig tabang nato dinhi, kamong mga online parishioners, ato ding pakpakan ang ato mga online parishioners. Praise the Lord. Meaning akong last karon nga 4 years in my priesthood, dinhi ko naka-feel nga I am a priest for everyone in the whole humanity. Tungod ninyo mga online parishioners, wa ta magkita, wa ta magkahikapay, pero nagkaistoryahanay rata dinhi aning social media sa akong misa, sa mga humili, pero ang inyong mga bahandi inyong gipaambit dinhi. Ko siguro gyud ko tanan ninyo nga tinuod nga nipaambit, wa na sad kayo mo'y kabalaka. Ngay nipaambit nako nga usa ka asawa, portigyon niyang guula kay ang iyang bana lagi bisyoso ug karon niingon na nga biyaan sila. Sige siyag palit og slot. Nangutana siya nako, Father, ako baning pugnan akong bana nga mulakaw, nako ayaw pugni, pabawni og gugma. Iniglakaw ba, pabawni og gugma. Ug unsa may imong ipabawon nga gugma, ingna siya, I'm just here waiting for you. Ug imo kong biyaan kay mukuyog jud ka ng laing babae, I'm just here waiting for you, loving you always.
mulakaw din ng imong bana. Unsa to na? Right hand, waiting for you. O kanang kantay na na. Nya, ikaduha, ingon ko, isa di naman siya makig-communicate nako, Father. Di naman siya mo support nako. Communicate to Him through Jesus and Holy Spirit. Kay ang Ginoo ug ang Espiritu Santo muuban gid na niya. Nya kun imong sigihag sangpit, mangita ra gid nag right opportunity to change the heart of your husband. Tingali dili dayon karon, basig mga 50 years from now. Ana. Di ba? Importante, ayaw kabalaka. Pabaw ni gugma. Kanang imong anak, sige, supak-supak nimo. Ay nalang pagsigig yaw-yaw. Tagain nalang naggugma. Alagari na. Unang pasalamat sa akong 20 katuig pagkapari tungod sa ninyo o labi na ning akong organisasyon na dinhi nga atong among nahimo nga grupo namo kining COVID-G, kitang mga COVID-G na mugna nato ang basic natong principle nga epektibo kaayo ang tatak AAA, ampo, alagad, antos. Complete kay siya. Nasa ko'y bagong tudluan ani karon nga gubot kay ilang pamilya, hapit na mo 20 katuig sila porti gubuta. Sugod na silang practice ampo, alagad, antos. Wa nay sugo ay sige na lang inantosay karon sige nag-text nako, lipay kay may pader magpada pag mga video, lipay kay may pader pagka epektibo gyud sa imong AAA. Sige na merong rosaryo, simba, unya inantosay, wa nay sinuguay, wa nay reklamuhay pagka malipayo nila. Nako, seek first the kingdom of God. Nya asa mang kingdom of God? Ampo, alagad, antos. Para sa imong isig katao. Og anha diha, everything will be given to you. Unsay timailhan nga ana nato ang everything, wa na gid nang kabalaka ug naaman gamay na lang gyud kaayo. Dali ra kayong mawa. Mura na lang siya gabon or aso na usa lang kahuyop sa hangin, mawagtang na. Dili magsigi og ngol-ngol ang imong dughan, magsigi og bugat ang imong dughan, mawa ra dayo na. Basta di na ka mahigugma sa kwarta, mahigugma na gid ta sa Ginoo. Manindog ta. Mga igsoon, ang ebanghelyo nagtawag kanato sa pagbag-o sa atong kaugalingon uban sa mahal nga Birhen Maria. Moingon kita, amahan dungga kami. Amahan dungga kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa walay pagkakapoy muhalad sa ilang kaugalingon alang sa pagpalambo sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga makaamgo kita sa panginahanglan sa pagpakitag, pagtagad o pag-atiman alang sa mga kabus ug sa mga nanginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga magpuyo kita diha sa hingpit nga pagtanyag ngadto sa kabubuton sa Dios, inay mabalisa sa mga butang nga dili angay kabalakan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga masakiton makasinati sa gugma sa Dios, pinaagi sa manggiluyong nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang,
ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa ato mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga matuohong mihalin na makaambit sa kadaogan ni Kristo batok sa kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Ato sang iampo sa espesyal nga pag-ampo, kami nga nag-celebrate karon sa among 20th anniversary. Together nako sila si Father Mar Balili, Father Jojo de Aquino, Father Chris Amores, Father Dave Villasiran, Father Roger Piloton, si Father Morphy Sarsunas, Father Edgar Sundo, Father Junjun Almasol, si Father Lito Peralta, o sa pamay akong nalimtan, Father Roy Bukag. Naunta, hatagan kami sa Ginoo sa mga grasya nga makapadayon kami pagpangalagad uban sa lig-on nga gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Langit nung Amahan, nagsalig kami kanimo, dungga ang among pangamuyo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.